Gilubong sa Team Slaughter ang Team Fajardo atol sa CESAFI All-Star 2018 niadtong weekend. Gipurma kining duha ka mga teams sa mga selected players sa nagkalain-laing eskwelahan. Lakip na ang mga MVP sa CESAFI. Sa score 125-100, nagkuha sa Team Slaughter ang kadaugan. Sa first half pa lang, nag-una na ang Team Slaughter sa score 55-42. Pag-abot sa third quarter, nagpabilin ang ilang labaw sa score 92-72. Nanghaod sa duwa ang 2016 MVP nga si Ray Suerte sa score nga 21 points, 6 rebounds, 8 assists ug 2 steals. Gisundan na siya sa reigning MVP nga si JB Mantilla nga may 17 points. Siya usab ang napili nga MVP sa maong duwa. Gidugok usab kini sa mga sugbanon aron mosuporta sa ilang mga paboritong teams.